Pasalamat ug panghinaot mao kini ang sentro sa Santos nga misa ni Cebu Archbishop Jose Palma nga gipahigayon sa Metropolitan Cathedral atol sa pagsaulog sa bispera sa bag-ong tuig. Ani ang report. Sawa pa sugata ang tuig 2019, gipahigayon una ang misa nga gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gitambungan kini sa katawhan uban ang tagsa-tagsa ka pamilya sa panghinaot. Gamaayo ang dagan sa kinabuhi sa bag-ong tuig. Usa sa sentro sa wali sa Arsobispo ang pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria nga mihimugso sa iyang bugtong anak nga si Jesus nga maoy nagtubos kanato sa atong mga sala. Sa atong pag-welcome 2019, gipainom kita sa mga pagbasa, ang Diyos mo'y Ginoo nga gusto maghatag sa iyang panalangin siyang blessing. O sa pagkadako sa blessing sa Ginoo, labing importante nga gasa iyang ihatag nato ang iyang anak, Senyor Santo Niño. Amen. Iya usab gipanghimugutan ang kabatan-unan ang kamahinungdanon sa kinabuhi. Ilabi na ang pagsubay sa matarong adalan ug malikay sa peligro gumikan sa mga bisyo sama sa drugas. Matod pa sa to ni Pope St. John Paul II, don't be afraid. No? The grace of God is sufficient. Make good use of what you have in terms of talents and abilities. You are empowered. The Spirit of God is in you. Samtang gilakbitan ni Palma ang panghitabo nga naglambigit sa politika, ilabi na ang umaabot ng eleksyon. Kinahanglanon nato ang politika sa atong kinabuhi. Kini pamaagi sa serbisyo. Pero unta ihatag labi na sa gipili sa mga tao kining tuod nga serbisyo. Kaya ang model sa serbisyo para nato Katoliko, walain sa Kristo nga miyani dili aron alagaran pero aron pag-alagad. Sama sa panghinaot ni Archbishop Jose Palma, unta mo patigbabaw ang kalinaw sa tuig 2019. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Happy New Year. Balitang Bista.